Tinuod nga dili tanan ang tabo sa ating pinabuhi mga maayo. Aduna sa mga kalisdanan ug kasakit. Apan bisan pa man niini mga dili nindot nga kasinatian. Kita usa punta mag-awit sa Ginoo uban sa tuong kalipay. Susama ni Maria ug bisan kayas. Atong sa punta maawit pinaagi sa atong Baba ang pagpasalamat sa Diyos. Sa tanang grasya na atong dalawa, ilabi na ang pagkatao na pag-usaksiya sa atong kinabuhi. Nagkadaiya man kini atong mga awit, ato ang inihalad tanan sa Ginoo. Ang Ginoo usahin sa tanan o sa atong mga pag-ampo o awit sa kinabuhi. Atong awitan ang pagdayo ng Ginoo, kay siya may gumawang o gumapasayon. Thank you.
Sampai jumpa.